ining kalibutana, kita pagahukman gayud sa Ginoo base sa atong mga buhat. Kung ang ato ang gibuhat ining kalibutana dili maayo, then maunay mohukom kanato ini katapos nato ining kalibutana. Muna ang Ginoo kanunay gayud siya nag-awhag kanato sa pagsunod sa iyahang kabubuton ug kasuguan. O ang iyang giawhag kanato labi na sa tanan ang gugma. Gugma ngadto sa Dios o gugma ngadto sa atong isig katawo. Kay kung aduna kitay gugma, sayon kaayo nato ang pag-alagad ngadto sa uban. Kung aduna kitay gugma, sayon alang kanato ang pagtabang sa manginanginahanglan. Apan kung atong gugma taphaw lamang, kung atong gugma wala makadulot o dili nagagikan sa kinayukang bahin sa atong kasing-kasing, magpili gayud kita kung kinsay atong higugmaon. Ug ang atong higugmaon katuraw usab ang nahigugma kanato. Muna makaigsunan ko ni Kristo diya sa unang pagbasa, ang Ginoo nagpasidaan sa pag-ingon, kung may kasilo kamo sa inyong isig katawo, prangkahisiya. Meaning to say, kung adunay pa nagbangi, adunay pagdili pag sinabtanay, ato nang istoryahan, ato nang idayalog. O diha sa tuang pagdayalog, gamito nato ang mga hiya sa pagkamapaubsanon. Atong paminawon ang ilahang side, magpaminaway sa usag-usa. Dili kay magpatas-anay na hinuon sa tingog. Nipadayon sa Hesus sa pag-ingon, aron dili kamo makasala, ayaw panimalos, o ayaw usab pagdumot sa inyong kadugo. Higugmaa ang inyong isig katawo, ingon sa inyong paghigugma sa iyong kaugalingon. Mao kini ang sugo sa tuang Ginoong Dios. Ayaw panimalos. No? Remember, vengeance is not ours. Vengeance is for the Lord. Ang pagpanimalos dili atua, iya kana sa Ginoo. Gani gipakita man ni sa atong Ginoong Hesukristo siyang pagpakatao ning kalibutana. Nagbuhat siya maayo sa mga tawo, nagsangyaw siya sa maayong balita, iyang giayo ang mga masakiton, iyang gipagawa ang mga yawa nga naa sa kinabuhi sa tawo. Apan sa katapos-tapusan kini mga tawhana nga iyang gipakitaag kaayo, mausab ang milansang kaniya sa krus. Mausab ang milatos kaniya. Pero unsa man yang gipakita kanato, instead og nga manimalos, unsa man ang iyang giingon, amahan ko pasayloa sila kay wala sila masayod silang gibuhat. Kini nagtudlo kanato nga tinuod kita tawhanon, tinuod kita vulnerable sa sala, tinuod kita vulnerable sa mga yawa. Apan gitudluan kita sa Dios diha sa pagpaubos. Gitudluan kita sa Ginoo. Unsaon nato pag-asdang ang mga pagsulay ning kalibutana. Gitudluan kita sa Ginoo may tungod sa gugma. Gibuhatan kita niya kasing-kasing aron mo higugma. Gibuhat niya atong kasing-kasing dili imoong basurahan, basurahan sa pagdumot, basurahan sa kalagot, basurahan sa kasilag. Gihimo niya atong kasing-kasing aron kita mohigugma ngadto sa isig katawo. Kay kung aduna kitay gugma ngadto sa isig katawo, meaning to say atong gihigugma ang Dios. Kay ang Dios anaaman sa matag usa kanato. Munang ang tuyo sa Ginoo mao nga kita maghigugmaay, magbuhat og maayo. Sa ebanghelyo atong nadungog ang paghukom, ang sambingay nga gisaysay sa atong Ginoong Hesukristo nga sa katapusang panahon o sa katapusan sa kinabuhi ning kalibutana, iyang pagalainon ang mga tao. Pagahukman niya kita. Ang uban iyang ibutang sa wala, ang uban iyang ibutang sa tuo. Kadtong nagbuhat og mga maayo, kadtong nagtuman sa kabubuton sa Dios, kadtong nagsunod sa iyang pamaagi nining kalibutana, iyang ibutang sa iyang tuo. Ug kadtong nagsupak-supak sa iyang kabubuton, nagpatuyang silang kaugalingon ning kalibutana, iyang ibutang sa iyang wala. Gani iya kining gigamitan og duha ka klase sa mananap, karnero o kanding. Unsa may kalainan sa karnero o sa kanding? Physically atong makita ang karnero walay sungay, ang kanding dunay sungay.
Dili ba? Muna iyang giingon ang kanding adto sa iyang wala. Itong mga sungayan adto sa iyang wala. Now, siguro atong tan-awon kagalingon karon unsa matang klasiha karon sa pagkaanak sa Dios. Karnero ba kita o kanding? Maamo ba kita? Malumo ba kita? O basin sungayan na kita? Munang mamalandong kita matag karon og unya. Kung tinuod kitang nahigugma ngadto sa Dios, ato na ipadayag diya sa to isig katawo. Unsa may ang giingon diha sa ebanghelyo, ang nahigugma kanako, makita diha sa inyong isig katawo. Kay kung aduna kita igugma, magbuhat yun kitag maayo ngadto sa isig katawo. Pakanon nato ang gigutom, paimnon nato ang giuhaw, alimahan nato ang masakiton, duaw nato ang mga binilanggo, bistihan ang walay mga bisti. Kanus ama na kita, o sa itong pagbuhat niini, at usab kining gibuhat ngadto sa Dios. Kaya mingon siya, unsa gani ang imong gibuhat ngadto sa imong isig katawo, mausab ka na ang imong gibuhat ngari kanako. Muna man kay sunan ko da ni Kristo maning kamot kita, nining kinabuhian nga sa katapos-tapusan, kung paghukman na kita sa Dios, may sama unya kita sa mga karnero nga ibutang sa tuo sa itong langit ng amahan. Dili kita masama sa kanding nga sungayan nga ibutang sa ihang wala. Abot ipasabot, adto niya ibutang sa nagdilaab nga kalayo sa impyerno, na kundiin giandam sa mga yawa o sa iyang mga anghel. Wala bitaw nini panahon sa Kwaresma, gitudluan kita sa Dios og mga butang nga nga itong pagabuhaton, agi pagdisiplina sa itong kaugalingon, isip mga magtutuo. Gitudluan kita unsaon ta pag-ampo sa kinasingkasing gayon. Gitudluan kita sa pagpuasa, pagdisiplina sa itong kaugalingon, aron kita makapugong sa itong kaugalingon. Og diya sa pagpuasa, makatabang kita ngadto sa isig katawo. Labi na sa mga nanginahanglan. Og pagbuhat ug mga maayo diha sa katilingban. Kini unta atong mabansay ug mapuy-an sa atong adlaw-adlaw nga pagkinabuhi isip mga magtutuo sa Dios. Ug maninguha gayud kita nga atong maangkon o makaabot kita ngadto sa gingharian nga walay katapusan. Kung aduna man kitay mga kasilag karon, kung aduna man kitay mga pagdumot karon ngadto sa isig katawo, paningkamuti nga ato kanang o ato nang mawala, paningkamuti nga makagawas ta niya ng maong sitwasyon. Kay mauna kanay maggapos ka nato, maunay magbilanggo ka nato, ug maunay magdala ka nato ngadto sa kalayo sa impyerno. Gipasaylo ta sa Dios sa panahon nga kita nangayog kapasayloan, sa panahon nga kita nangay kaluoy sa Dios, gipasaylo ta niya. Paningkamot usab nga makapasaylo kita ngadto sa tuong isig katawo. Higugmaa ang tawo, isalikway ang sala. Higugmaa ang tawo, kasilagi ang sala. Wala kitay katungod sa paghukom kining kalibutana, ang Dios lamang. Wala kitay katungod sa pagpanimalos, ang Dios lamang. Again, vengeance is not ours. Vengeance is for the Lord. Mga igsuon sa itong pagpadayon ng Santos nga Misa, pangayoon nato ang dugang kalig-on gikan sa Dios, ug pangayoon nato ang lamdag sa Espiritu Santo, the Spirit of wisdom, nga unta nining kinabuhia sa atong pagpanikay-sikay, sa atong pagpaningkamot, sa pag-abot o sa pagkabot sa kinabuhing dayon. Atong magamit ang atong kaalam sa pagtan-aw sa maayong mga butang. Ug ipatigbabaw nato ang gugma ngadto sa Dios o gugma ngadto sa atong isig katawo, aron sa ingon kita tigumon ngadto sa tuong kamot o sa tuong bahin sa atong makagagahom nga amahan ug atong maangkon ang kahimayaan. Amen. Palihog